Welcome back sa Domi Catch og Cook. Naami karon sa Turil og karon mag-adventure na pudta para mangita og fresh nga seafood. Tara, sugod na ta! Karon nami diri sa Turil, usa ka lugar nga nailhan tungod sa dagat og sa mga seafood nga presko kaayo. Dili lang kay daghan og isda diri, pero nailhan pod ni nga lugar tungod sa seaweed nga ginasupply ngadto sa ubang lugar. Ang uban ani nga seaweed mao ang gigamit sa mga Korean sa ilang mga pagkaon. Mao nga daghang gyud ang nagaanhid. So naa nami sa among lugar. Una namong gihimo mao ang pag-andam sa tanang gamit. Among gipangdala ang pukot, ang mga lubid, ang among sugbaonon uling og siyempre ang mga lamas nga among gamiton unya. Importante gyud nga kompleto ang mga gamit sa dili pa mosugod aron wala nay mabalikan. Karon nagkita na pud mi sa akong partner sa pagpamukot. Dugay-dugay na gyud ko wala ka balik og pamukot, mao nga laing kaayo sa paminaw nga makabalik na usab. Makamis gyud ang hangin sa dagat og ang excitement sa pagtan-aw kung unsay masud sa pukot. Sa dili pa namo itaod ang pukot, among gi-check usa kung naabay gisi o buslot. Importante gyud ni kay kung adunay buslot, posible nga makagawas ang mga isda og mahimong wala tay makuha. Maayo na lang og okay pa ang kondisyon sa among pukot. Human sa pag-check, ato na dayong gidala ang pukot padulong sa dagat. Hinay-hinay namong gitaan ang pukot aron tarong ang pagkabutang niini. Dili pwede nga dali-dalion kay kinahanglan. Sakto ang pwesto aron mas dako ang posibilidad nga adunay masud nga seafood. Samtang nagtaod mi sa pukot, tan-awan ninyo ang katahom sa dagat. Hilom kaayo ang palibot, presko ang hangin ug makarelax gyud ang tan-awon. Mao gyud ni ang usa sa mga butang nga among ganahan sa pagpangisda. Bisan walay makuha usahay, sulit gihapon ang panahon tungod sa katahom sa kinaiyahan. Habang naglakaw mi sa baybayon, makita pud namo ang ubang mangingisda nga nagapanginhas pinaagi sa ilang kaugalingong pamaagi. Lahi-lahi man ang ilangas de estilo, pareho ra gihapon ang ilang tumong ang makapangita og panginabuhi gikan sa dagat. Makapadasig gyud tan-awon. Ato na pud giandam ang among sugbaonon aron inigbalik namo ready na dayon ang pagluto. Samtang naghulat mi, nalingaw pud mi sa pagtan-aw sa malinawon nga dagat sa imong mga kauban. Paglabay sa pipela ka oras, panahon na para i-check ang among pukot. Excited kaayo mi kay wala gyud mi kabalo kung unsay among makita. Pag-alsa na mo sa pukot, naadayon mi nakita nga unang nakuha. Pero sa dihang among gi-check, gamay pa man kaayo. Busa ato lang sa kinigibuhian. Mas maayo nga pasagdan sila aron modako pa og makapadayon sa pagdaghan sa dagat. Importante pud nga responsable ta sa pagkuha sa seafood aron naa pagihapoy makuha sa umaabot. Kada pag-alsa na mo sa pukot, lain-lain gyud ang among gibati. Usahay daghan ang makuha, usahay gamay ra, ug usahay wala gyud. Pero mao gyud na ang tinuod nga kinabuhi sa pagpangisda. Dili ka makasiguro sa resulta, apan ang importante kay padayon lang gihapon ta og dili mawala ang paglaom. Sunod namong pag-check na agyud tay nakuhan nga danggit. Hinay-hinay gyud namo kini gikuha kay kung matuno ka ani, sakit kaayo sa kamot. Maayo na lang og nahuman ra namo og kuha nga walay na angol. Pagkahuman, naana pod tay nakuha na nga kasag. Bisan dili kaayo daghan ang among nakuha, lipay gihapon mi kay presko kaayo ang seafood og igor ra gyud para sa among catch og cook. Sa sunod nga pag-check, naana pud tay usa ka danggit. Maoto, murag kompleto na gyud ang among pangsugba. Bisan unsa kadaghan ang makuha, importante nga malipay ta og mapasalamatan nato ang grasya nga gihatag sa dagat. Human sa pagpamukod, panahon na para sa pinakalaming nga bahin, ang pagluto. Siyempre lahi ra gyud ang lami sa pagkaon kung ikaw mismo ang nangita ni inigikan sa dagat. Bisan dili daghan ang among nakuha, mas
espesyal kini tungod kay kabalumi sa kahago ug oras nga among gigahin aron makuha kini. Maog yun ni ang espiritu sa Domi Catch og Cook na anami giandam nga preskong nokos. Una, among gilimpyohan pag-ayo aron tangtang ang tanan nga hugaw ug uban pang dili angay kaonon. Sa ingon mas presko ang lami, limpyo ang pagkaluto ug mas luwas pagyud kini kaonon. Dayon, among gihiwaan og bombay og gisulod kini sa lawas sa nokos. Gibutangan pud namo og asin, paminta ug uban pang lamas aron mo sulod gyud ang lami sa matag paak. Human mabutangan og lamas, ato na dayon gibutang ang nokos sa ibabaw sa ihawan. Pagkabutang palanggani, grabe na gyud ang kahumot nga mabutho gikan sa uling og sa mga lamas. Makagutom kaayo ang baho. Atong gibantayan pag-ayo ang pagsugba aron dili masunog. Human sa pipila ka minuto, ato na dayon gibali ang nokos aron maluto pud ang pikas nga bahin. Hinay-hinay lang ang kalayo aron humok gihapon ang unod ug dili mamala. Samtang nagluto ang nokos, ato na pud giandam ang atong sawsawan. Syempre, mas lamig gyud ang sinugba kung naay sawsawan nga sakto ang templa. Butangan nato og asin aron adunay sakto nga alat. Dayon ato kining samahan og hiniwang bombay aron mas mohumot og mas mulami ang timpla. Simple ra ang mga sangka pero sakto gyud kaayo ipares ang bombay og preskong sili aron adunay gamayng kahalang. Human ana ato kining sagolon pag-ayo hangtod magtapok ang tanang lami. Simple ra ang timpla pero perpekto kaayo ipares sa atong preskong sinugbang nokos. Human maluto ang atong nokos, ato na kining hiwa-hiwaon gamit ang gunting. Tanawan ninyo, grabe pa gyud kaayo kainit, mao nga kinahanglan hinay-hinay lang aron dili mapaso. Pagkahuman og hiwa, ato na dayon kining ibutang sa atong lami nga sawsawan nga adunay suka, asin, bombay og sili. Sa golon nato pag-ayo aron ang matag hiwa sa nokos masudlan gyud sa lami sa sawsawan. Tanawon pa lang daan, makagutom na kaayo og andam na gyud para sa pinakalami nga panahon na para tilawan nato. Sa unang paak pa lang, grabe na gyud ang kalami. Presko kaayo ang nokos, humok ang unod ug sakto kaayo ang timpla sa lamas. Sulit kaayo ang among pagpamukot ug ang among paghulat. Maog gyud ni ang pinakanindot sa Catch og Cook, ang pagkaon nga ikaw mismo ang nangita, nagandam og nagluto. Sa dili pamimoli, gusto lang namo magpasalamat sa dagat nga naghatag kanamo og panalangin karong adlaw. Kung nalingaw mo sa among adventure karong adlaw, dako kaayo among pasalamat sa inyong pagsuporta. Ayaw kalimot og like, share og subscribe sa Domi Catch og Cook aron dili mo mahabilin sa among sunod nga mga Catch og Cook adventure. Comment pud sa ubos kung unsa pa nga seafood ang gusto ninyo nga among pangitaon og lutuon sa sunod nga video. Daghang salamat sa inyong tanan ug magkita-kita ta sa sunod nga adventure.